Walay maikapahimulay, walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, walay maikapahimulay, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, ug kalipay ko. Ikaw ang kusog kanako, kalipayo dalampanan, muabot man ng problema. Walay maikapahimulay, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, muluhod ako sa tiilan mo, pagsimba kanimo, O Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gumamo alang sa tanan, ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. Ikaw ang kusog, ikaw akong Diyos, o kalipay ko.
Usa na usab nga matahom nga adlaw ang gihatag sa Dios kanatong tanan ug ato siyang kanunay nga pagadaygon ni ini nga pribilehiyo tungod kay hantud nining taknaa nakahimo ta sa pagpadayon ni ini ato ang pagtuon diha sa ato ang manual sa atong kinabuhi nga walay lain nga mao ang balaan nga kasulatan o Biblia. Sa milabayng topiko nato mga higala ug mga kaigsuonan, atong gitun-an ang mahitungod sa napulo kasugo sa Dios. Nga diin, human kita luwasa sa Ginoo, gikan sa atong mga sala nga atong nahimo din hinining kalibutan naha, nga diin ang resulta ni atong sala mao ang kamatayon. Apan mikanaog si Isu Kristo dinhi sa kalibutan aron sa pagluwas kanato. Sa diha nga naluwas na ta ni Isu Kristo, aduna tay responsibilidad nga angay nato nga pagasundon. Nga diin mao kana ang napulo kasugo. Atong gitun-an ang napulo kasugo. Ingon nga giya kanato sa atong pagkinabuhi adlaw-adlaw aron atong masabtan kung unsa ang nahimo nato. Tama ba o mali? So mao na ang atong pagahisgutan sa milabayng topiko nato. Og nininintak na ato ang pagahisgutan kining mahitungod sa adlawng igpapahulay. Nga diin usa sa napulo kasugo tungod kay sa milabayng topic sumala sa akong gisaad kaninyo atong pagatun-an ang ikaupat nga sugo nga naisulat diha sa balaan nga kasulatan. Tungod kay kining at topiko mga kaigsuonan o mga higala, labihan nga pagkanindot o kiniusab nga topiko, makahatag ka nato o kahayag o lamdag sa atong panghunahuna. Walay lain mao ang adlaw nga igpapahulay. Sa dili pa kita magpadayon, ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo aron sa pag-ampo. Makagahom og silimbaho na mga Diyos og tag-iya sa among mga kinabuhi. Nining oras sa Ginoo magahimo na sab kami sa pagtuon sa imuhang balaan niya pulong. Ubani kami Ginoo sa pagtuon sa topiko mahitungod sa Sabat. Nga diin Ginoo, unsa pa ang mga butanga nga wala namo masere. Nga diin makahatag din hikanamo og kaalam sa pagkinabuhi ingon niya Kristohanon og masabta namo kung unsa ang dalan nga among pagalaktan. Nining naa, hinaot nga ikaw magapanalangin sa amuang pagtuon sa imuhang pulong. Amo kining ginapangayo o ginasalig sa pangalan o gahumig ni Jesus, personal o bugtong namo nga manluluwas. Amen. Ang uluhan sa topiko nga atong pagatun-an nining taknaa adunay uluhan nga timaan o kalipayan. Ato ano sab nga ablihan ang manual sa atong kinabuhi nga mao ang Biblia. Kung aduna kamoy Biblia diha sa inyong panimalay, ako kamong ginaawhag o giimbitahan nga inyo ng pag-ablihan o sundin ninyo ang tanan nga atong pagatun-an inintak naa kung tinuod ba nga naisulat kini diha sa balasahon sa kinabuhi. Sumala sa atong natun-an na, ang Dios mitawag kang Moses gikan didto sa bundok sa Sinai nga diin si Moses sa iyang pagsaka ngadto sa bukid sa Sinai. Ang Dios mihatag sa napulo kasugo niya ngadto kang Moses og si Moses usab iyahang gihatag o gisulti niya ang mahitungod sa napulo kasugo ngadto sa katawhan nga walay lain kaniadto ang katawhan nga gipili sa Ginoo mao ang Israel. Og ang napulo kasugo walay lain nga nagsulat ni ana kundili ang Dios pinaagi sa iyahang kaugalingon nga tudlo diha sa iyahang kamot. Atong pagatun-an nining taknaa ang ikaupat nga kasuguan nga naisulat diha sa Exodus 20 bersikulo 8 hangtod 11. Sumala pa sa Exodus 20 hangtod 3 hangtod 17 mao kana ang napulo kasugo. Apan i-focus nato ang atong pagtuon nining taknaa diha sa bersikulo 8 hangtod 11.
Sumala pa sa otso, nag-ingon din hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw, magbuhat ka o buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios niining adlawa dili ka magbuhat. Sumala pa sa Hinesis 2:1, nag-ingon, og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Dinhi gisgutan ang mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Sumala pa sa gisulti dinhi sa balaan niya kasulatan, human ang Dios naglalang sa atong kalibutan, siya mipahulay. Iyahang nahuman paghimo ang atong kalibutan, kalibutan karon nga atong ginatindugan. Nga diin sulod sa unom kaadlaw, gihuman niya kini, apan sa ikapitong adlaw, mipahulay siya. Sa dos, og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini, tungod kay niini nagpahulay siya, gikan sa tanan niyang buhat, nga gibuhat og nahimo sa Dios. Unsa daw ang gihimo sa Dios pagka ikapitong adlaw? Gipanalanginan sa Dios, ikaduha nagbalaan, ikatulo nagpahulay. Mao kini ang gihimo sa Dios sa ikapitong adlaw. Siya ang una nga naghimo niini, siya ang una nga nagperform niini, adisir niya gihatag sa katawhan. Sumala pa sa atong nakita nga tanan yung mga butang nga atong makita din hinining kalibutan na ha. Kanang diha sa kabundukan, tanang mga mananap nga nagkinabuhi diha, kanang diha sa kadagatan, ang tanan yung mga binuhi nga anaas sa dagat, walay lain niya naglalang kundi mao ang Dios. Ug tanan niya nakita nato diha sa atong palibot, may tungod sa mga bulaklak, may tungod sa mga punuan, may tungod sa mga balili, walay lain niya naglalang ni anang mga butanga, kundili ang Dios lamang. Mao kini ang gihimo sa Dios. Og gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Tinuod mga kaigsunan og mga kahigalaan, ang naglalang niining kalibutan ha, walay lain kundili ang atong labaw nga mga agahom nga Dios. Siya ang tag-iya sa tanan nga mga butang nga atong nakita dinhi niining kalibutan ha, ug siya usab ang tag-iya kanato. Balikan nato ang 8 diha sa libro sa Exodus 20. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan balaan ini, sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton, apan ang adlaw nga ikapito moy usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiuba nga imong Dios niining adlaw dili ka magbuhat ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babaye, bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babaye, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga anaa sa sulod sa imong mga pultahan, kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Hiuba ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga anaa niini. Og mipahulay sa ikapito ka adlaw, busa gipanalanginan niyo ba ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. Sumala pa sa naisulat dinhi sa libro sa Exodus, hinumduman daw nato ang adlaw nga igpapahulay. Nganong kinahanglan man hinumduman? Tungod kay kining adlaw, mao kini ang nalimtan sa tao. Adunay gihatag kanato ang Dios nga unom kaadlaw nga diin sulod sa unom kaadlaw atong paghimuon ng tanan nato nga buluhaton kanang mga negosyo kanang panginabuhi nato ato na siyang hutdon sa paghimo sulod sa unom kaadlaw apan sa ikapito nga adlaw ang Dios misulti sa matag usa kanato nga kinahanglan mo pahulay kita nga diin kita muduol diha sa Dios og magsimba kaniya. Walay lain nga nagsulat sa napulo kasugo kundili mao ang Dios. Nganong kikinahanglan man nga kita mo pahulay, sumala pa sa larawan nga atong makita dinhi usa ka bata nga diin natulog, siguro kining bataa gikapoy tungod sa iyahang gihimo tibuok adlaw. Igsoon og mga higala, dili sa tanang panahon aduna kitay
batnan nga kusog. Adunay mga panahon nga mupahulay ta, ipapahulay nato kining atong pisikal nga lawas. Aron maka bato na usab kita og dugang og igo nga kusog nga atong paggamiton. Mausab ang adlaw nga ipapahulay, gihatag kini sa Dios tungod kay dili buot sa Dios nga kitang tanan magtrabaho sulod sa pito ka adlaw. Kun dili gihatagan lamang kita sa Dios nga unom ka adlaw lamang ang atong pagtrabaho, apan sa ikapito nga adlaw kita mopahulay diha sa tanan atong bulaton. Atong basahon sa Leviticus 23:3, sa unom ka adlaw pagabuhaton ang mga buluhaton, apan sa ikapito ka adlaw mo usa ka adlaw nga ipapahulay sa balaan nga pagpahulay. Ang pagkatigom nga balaan, walay bisan unsa nga buluhaton nga pagabuhaton ninyo, kini mao ang usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Hiuba sa tanan ninyo nga mga puluy-anan. Gisulti na diha sa Exodus, giotro na sab sa pagsulti diha sa Leviticus, nga diin kikinahanglan ang katauhan sa Israel mupahulay sa tanan nilang mga buhat, ug diha sa ikapitong adlaw sila managkatigom. Atong basahon kining Ezekiel 20:20, ug balaana ang akong mga adlaw igpapahulay, ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Unsa daw ang adlaw daw nga igpapahulay, usa daw katimaan tali kanato nga diin ang Dios ang nagtimaan kanato nga kita iya. Sama lamang kini siya sa usa ka tatak nga atong makita. Unsa may pangalan nato? Unsa may pangalan? The Lord thy God. Mao kanang tatak nato. Unsang title? Creator. Unsang territory? Heaven and earth. Sumala pa sa atong nasayra na diha nimo mahibal-an kung kanang usa ka gamit nga panag-iya kana sa Pilipinas kung imo kining makita nga larawan. Nga kini ang Pilipinas mao ang tag-iya. Parihan na lang gud-anang aduna kay binuhi nga kalabaw. Sa diha nga aduna kay binuhi nga kalabaw ug ang imong silingan aduna soy kalabaw. Pareho lagnaw ang kalabaw, unsa may imong buhaton aron mailhan nimo ang imong kaugalingon nga kalabaw. Diba ang imong paghimuon butangan nimo silag timaan para masayra nimo nga kana nga kalabaw imuha. Mausab ang adlaw nga igpapahulay. Usa katimaan ka nato nga kita katauhan sa Dios kung kita magtamod sa adlaw nga igpapahulay. Tin-aw nga ang ikapitong adlaw ang gisugo sa Dios nga atong ampingan aron sa pagbalaan. Karon ang pangutana, unsa man ang ikapitong adlaw? Mao kini ang isyu karon. Adunay daghan nga mga pangutana. Nag-ingon sila Biyernes ng ikapitong adlaw. Nag-ingon usab ang uban, Sabado ang ikapitong adlaw. Nag-ingon usab ang uban, Domingo ang ikapitong adlaw. Si kinsa mang grupo sa relihiyon ang nagsulti og tinuod mga higala. Unsa mang gayud nga adlaw ang ikapito? Atong tan-awon diha sa kalendaryo. Siguro aduna mo'y kalendaryo diha sa inyong puloy-anan. Tan-awan ninyo sa inyong kalendaryo, inyong makita nga ang pinakaunang adlaw nga inyong makita diha ang mga higala, walay lain, mao ang Domingo. Pagkasunod sa Domingo, mao ang Lunes, mao ang Martes, mao ang Merkules, Huwebes, Biyernes, ug ang ikapito, mao ang Sabado. Ang kanang gitawag nato nga Domingo, gitawag na siyang holiday. Apan ang Saturday o ang kanang Sabado, mao kana ang holy day. Usa ka adlaw nga balaan. Unsa may buti pa sabot ni anang holiday? Sumala pa sa naisulat din he, day of observance, festival, feast day, fiesta, celebration, anniversary, jubilee. Kanang holiday usa lamang sa siya nga sama sa anniversary, celebration, fiesta, festival, day of observation, jubilee. Ingon ana daw ang holiday.
apan ang Saturday o ang Sabado mao ang gitawag nga Holy Day. Mao kini ang panahon nga kita makigkita diha sa Dios. Pananglitan, aduna moy uyab o girlfriend o boyfriend ninyo nga diin aduna moy sabot nga mag-date mo. Apan aduna moy adlaw nga gibutang nga mao ang adlaw nga kamo magkita. Sama na lang niini. Nagsabot mo nga adlaw sa Lunes magkita mo, mag-date mo. Niabot ang adlaw sa Lunes, ikaw nga lalaki miadto ka didto sa lugar nga inyong gikasabutan. Sa pag-adto nimo didto sa maong lugar, nagsigil kag pinaabot, nagsugod kag pinaabot gikan buntag alas 7 sa buntag hangtod naghapon na lang kasigig pinaabot, apan ang babae wala mo tambong, nagsigil ang gihapon kag paabot hangtod ni gabi na lang ang babae wala mo tambong, wala mo magkita. Apan pagka Martes, niuli ka na sa pagka Lunes, pagka Martes ang babae miadto didto sa lugar nga inyong gikasabutan. Karon ang pangutana, nagkita ba kamo sa babae? Nagkita ba kamo sa imuhang kadate? Siguro dili no. Kay nga naman, wala mo magkita tungod kay nagkalahi ang adlaw nga inyong giadtuan. Apan aduna mo'y sabot nga Lunes anyong adlaw nga kamo magkita. Mausab ka nato, adunay adlaw nga ikapito. Ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw sa Dios nga diin kita muadto sa Ginoo, nga diin makipag appointa ngadto sa Ginoo, makigistorya ta, musimba ta diha kaniya ug himuon nato ang adlaw nga igpapahulay ingon nga special nga adlaw. Sumala pa sa survey, adunay 105 ka mga pulong sa tibuok kalibutan naggamit sa pulong nga Sabat ingon nga ikapitong adlaw. Okay? Unsa daw? 105 ka mga pulong naggamit sa pulong nga Sabat ingon nga ikapito nga adlaw. Karon, atong tan-aon diha sa Webster's Dictionary, sumala pa sa naisulat kanang Sunday daw the first day of the week. Sadaw? Ang Sunday o Domingo mao ang unang adlaw sa semana. Ang Monday, Munda, the second day of the week. Okay? Apa nag-ingon ang Webster Dictionary, Saturday, the seventh day of the weekly cycle. Unsa ang nagsulti? Webster's Dictionary. Gisulti na sa dictionary, nagpamatudo sab ang atong kalendaryo nga ang adlaw nga ikapito mao ang adlaw nga Sabado. Atong tan-aon diha sa libro nga gitawag natong Pasyong Mahal ni Martinez diha sa pahina 5. Atong basahon kini sa Tagalog nga pinulungan. Tungod kay wala na ako kinit gi-translate sa Bisaya, basig dili magkadimao ang akong pag-translate, busa Tagalog na lang. At sa Henesis na libro, nalalaman ay ganito, nang lalangin itong mundo, nitong Diyos na totoo, kaarawan ng Domingo. Ano daw? Unsa? Gilalang ang atong kalibutan sa adlaw sa Domingo. Atong ipadayon, tinutuot siniyasat ng Santa Iglesyang Dilag ang sa Henesis na sulat. Aniya ay pawang tapat at Diyos ang nagpahayag. Aanim na araw ay bago na niyari itong mundo, sampo nang gawin ang tao. Nagtahan si kapito itong Diyos na totoo. Sulod sa unong kadlaw, sumala nila ang Diyos naghimo sa tibuok kalibutan. Sulod sa unong kadlaw ha? Apan, makini ang ilahang pagpadayon sa ilang pagsulti. Ito'y pasunod sa atin ng Diyos na maawain at kaya ipinagbilin na talimahin at sundin ang Sabado'y ipanghilin. Igsoon og mga higala. Tin-aw nga gisulti diha sa Pasyong Mahal. Kung aduna mo'y Pasyong Mahal diha sa inyong panimalay, abrihi po na ninyo. Basahan ninyo diha sa pahina 5 kung unsa inyong mabasa diha. Unsa daw ang Sabado ang atong dapat nga
ipangilin. Karon, mayingon po ng uban, pasyong mahal naman to, kalendaryo naman to, dili to dapat ang mahimong basihan. O dili usab nato mahimong basihan kanang Webster Dictionary. Dugangan nato ni ining libro nga nagasulti mahitungod sa kamatuoran, ang Biblia. Tanaw nato kung unsa ang adlaw nga ikapito. Atong basahon diya sa Lucas 23, versikulo 54. Adlaw kadto sa pagpangandam ug nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Karon mangutan ako kaninyo mga igsunan ug mga higala. Unsang adlawa gilansang ang atong Ginoong Hesukristo ug unsang adlawa siya namatay? Atong ipadayon sa 55. Ug misunod ang mga babaye nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea ug ilang nakita ang lubnganan ug kun giunsa kini pagpahulyo na ang iyang lawas. Sumala pa sa ato nang nadunggan karon kay bag-o lang man nahuman ang Holy Week, nasayod ako o nasayod usab kamo nga ang atong Ginoong Hesukristo gilansang siya sa cross adlaw nga Biyernes. Unsa daw kuno ang adlaw nga Biyernes? Adlaw sa pagpangandam. Okay, adlaw sa pagpangandam, Biyernes ha? Karon sa 56. At sila'y nagsiuwi, sa Tagalog na pod. At sila'y nagsiuwi at nagsipaghanda ng mga pabango at mga angwento. At ng araw ng Sabat, sila'y nagpahinga ayon sa utos. Sumala daw sa naisulat din he, sa adlaw nga igpapahulay kining mga babae nga nagsunod kang Ginoong Hesukristo diha sa adlaw sa pagpangandam, sa pagkaadlaw nga igpapahulay nang huli sila ngadto sa ilang puluy-anan og ilahang giandam ang ilahang mga pahumot og didto sa ilahang puluy-anan sila may pahulay, sumala gayod sa gisulti diha sa kasuguan mga kaigsunan og mga higala. Kung ang adlaw sa pagpangandam Biyernes og pagkasunod sa adlaw sa pagpangandam walay lain mao ang Sabado, ang gisulti dinhi adlaw nga igpapahulay. Ang adlaw nga igpapahulay walay lain mao ang adlaw nga Sabado. Atong basahon sa Lucas 24:1. Apan sa pagkaadlaw na nga nahiuna sa semana, sayo sa kadlawon sila ngadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam sa dos ug ilang nakita ang bato nga giligid nagikan sa lubnganan. Unsang adlaw namatay si Hesukristo? Adlaw sa pagpangandam, Biyernes. Tapos pagkaadlaw nga ipapahulay, sila may pahulay. Ug pagkasunod nga adlaw, sa nahuunang adlaw, unsang adlaw na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo? Diba, Domingo? Ayan. Domingo na banhaw ang atong Ginoong Hesukristo. Pero gisulti din he, ang unang adlaw, sa nahiunang adlaw ang mga babae miadto ngadto sa lubnganan, pero pag adto nila dito sa lubnganan wala na si Ginoong Hesukristo dito kay nabanhaw na. Bot ipasabot mao kini mga higala. Biyernes Santo mao kana ang adlaw sa pagpangandam. Sabat o Sabado ang mga babae mipahulay. Sa unang adlaw sa pagkabanhaw, mao ang Domingo. Karon, atong tunan, mingon sila, wala naman na siyang napulo kasugo, gitanggal naman na siya, gitanggal na po ng adlaw nga igpapahulay. Atong tanahon kung unsa ang gisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. O sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman ni ini. Unsa daw ang gisulti? Mianhi ang atong Ginoong Hesukristo dinhi sa kalibutan, siya mismo ni sulti nga wala siya mianhi aron sa pagbungkag diha sa kasuguan. But ipasabot, wala niya gibungkag ang adlaw nga igpapahulay. Ayaw na ninyo tuuhi kanang mga tao nga nagsulti, giwala na ni Ginoong Hesukristo ang adlaw nga igpapahulay. Kay sumala pa sa iyang gisulti na ni Hesukristo, wala niya bungkaga ang kasuguan. Karon, ang pangutana nato mo kini. Si Ginoong Hesukristo ba nagtamod ba sa adlaw nga ipapahulay? Atong basahon diya sa Lucas 4:16. Ug siya miabot sa Nazareth, diin didto siya magtubo. Ug sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga ipapahulay. Ug siya mitindog aron sa pagbasa. Okay, mao kini.
batasan na sa atong Ginoong Hesukristo nga muadto sa simbahan sa adlaw nga igpapahulay. Buot ipasabot ang atong Ginoong Hesukristo pod nagtamod sa adlaw nga igpapahulay o adlaw nga Sabat, mga higala o mga kaigsunan. Karon moingon sila, kanang adlaw nga igpapahulay para lamang kana sa mga Israelita. Apan kita karon nga anian na kita sa New Testament, wala na kita'y kalabutan ni anang adlaw nga igpapahulay. Ilaha lang na dito sa mga Hebreo, apan kita nga mga Hentel, nga dili mga Israelita, wala kita'y kalabutan ni ana. Sumala sa gisulti sa Marcos 2:27. Ug siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay. Karon ang pangutana, ang Israel ba tao o dili? Ayaw ka magtubag, siguro jud. Nakasiguro ako nga ang Israelita mga tao. Karon ang pangutana, kita tao dili? Sigurado ako dili taong goy tao kita. Karon mga higala, gisulti dinhi nga kining adlaw nga igpapahulay para daw sa tao. Kung piling ni mga tao ka, aduna kay kalabutan nga mopahulay sa adlaw nga igpapahulay. Apan kung dili ni mo piling nga tao ka, pwede ka maghimo na sa kaugalingon nimo gustong buhaton. Unsa daw ang adlaw nga igpapahulay? Gibuhat alang sa kaayuhan sa tao, dili ang tao para sa adlaw nga igpapahulay. Sama na lang niini. Ang bangko gihimo alang sa kapahulayan sa tao. Okay? Wala gihimo ang tao para sa bangko, kundi gihimo ang bangko para sa tao. Karon ang pangutana, sa diha nga kapuyon ka sa imuhang pagtindog tungod kay dili ka moduol sa bangko o dili ka molingkod, tapos mingon ka gikapuy na ka, ang pangutana, kinsa man ang mali o kinsa man ang nakasala dinha? Ang bangko nga walay gibuhat o ikaw nga tao nga ikaw ang dapat moduol ngadto sa bangko? Mausab ang adlaw nga igpapahulay. Kita mismo ang muduol ngadto sa adlaw nga igpapahulay. Kita ang musimba o mutamod ngadto sa adlaw nga igpapahulay. Dili kita ang magbuot kung unsa nga adlaw kita muhimo sa atong kapahulayan. Atong tanaon pa diha sa buhat 17:2 sa English nga bersyon na punta. Halo-halo ning atoa, naay Tagalog, naay Bisaya, naay sa English. And Paul as he generally did went in to them. And on 3 Sabbath days, had discussion with them from the holy writings. Sumala po di ay sa naanda ni Apostol Pablo, siya misulod ngadto sa sinaguga, nga diin nagtamod usab siya sa adlaw nga igpapahulay. Si Kristo nagtamod sa adlaw nga igpapahulay. Kita usab, dapat mutamod sa adlaw nga igpapahulay. Kanang muingon nga kanang adlaw nga igpapahulay, giwagtang na kana ni Ginoong Hesukristo. Sumala pa sa atong nakatunan, wala ka na tanggalan ni Ginoong Hesukristo. Apan apoy mingon, ang kanang adlaw nga igpapahulay, gitanggal na siya, human nga si Kristo misaka ngadto sa langit. Apan dinhi si Apostol Pablo nagtamod sa gihapon sa adlaw nga igpapahulay. Karon ang pangutana, unsa mang adlaw kita musimba kung atuan na kita sa langit? Naigisulti dinhi sa Isaias 66, versikulo 22, nag-ingon din eh. Kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta, nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Uba, mauman magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong ngalan sa 23, ug mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa, ug gikan sa usa ka adlaw igpapahulay hangtod sa usa, ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, miingon si Jehova. Pag-adto day ug langit mga kaigsunan ug mga higala, ang atong pagsimba didto ang adlaw nga Sabat walay lain. Ang atong gihimo nga kapahulayan o pagtamod nato sa adlaw nga igpapahulay dinhi ni ninyo taa, usa lamang kini siya ka practice dinhi kanato tungod kay ang atong pag-adtuan langit man. Atong basahon diha sa Juan 14:15. Kun nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mao kana ang tin-aw nga gisulti sa atong Ginoong Hesukristo.
Kung aduna kay paghigugma diha sa Ginoo, ang responsibilidad nimo ug nako sab mao ang pagtuman sa iyang kasuguan ug pagtamod sa adlaw nga igpakulay. Karon sa Tagalog na sabta, ano ang sinasabi ni Kristo sa mga sumasamba sa kanya ngunit binago naman ang kanyang utos? Unsa daw ang gisulti ni Hesus Kristo may tungod diyan ng mga tao nga naghisgot nga ang adlaw nga igpapahulay gibag-o o gitanggal na kana ni Hesus Kristo? Mao kini ang sulti diha sa balaan nga kasulatan. Sumala pa sa Mateo 15 bersikulo 9 nag-ingon diha, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang sa mga tao. Unsa daw, kawang ang pagsimba kung atong sundon ang doktrina sa mga tao. Apan adunay doktrina sa Dios nga iyang gitudlo kanato nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Walay lain mao ang adlaw nga Sabado. Ato nang nakita og natun-an mga kaigalaan og mga igsoon, mahitungod sa napulo kasugo nga karon ginatudlo karon sa mga tao nga nag-ingon sila nga nawala na kanang napulo kasugo, dili na mao, mao kini lang isulti o. Dili ka magbaton og laing Dios, gawas ka nako. Ikaduhang sugo, dili mo gamiton ang ngalan sa Dios sa pagpasipala. Sa tres, santuson mo ang adlaw nga igpapahulay. Diha sa naisulat sa balaan nga kasulatan, ang ikaupat nga adlaw o ang ikaupat nga kasuguan mao ang adlaw nga igpapahulay. Karon mo ingon, ang uban nga mga tao, tama ni ang akong gisulti kaninyo. Nag-ingon din si Juan. Unang Juan 2:4. Siya magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Mga higala ug mga kaigsunan, kung aduna kamoy mga makita nga mga tao nga mga lider na nagsulti nga mao kana ang doktrina, ang doktrina sa adlaw nga ipapahulay mao ang Domingo, kung kanang mga tawha na bisan pa man kana sila mga lider, bisag aduna pa na sila mga posisyon, bisag mga senador pa man na sila, bisag presidente pa man na sila, bisag mga pare, bisag mga pastor, bisag ministro nga nagsulti mahitungod sa adlaw nga ipapahulay nga kinig bag-o na og adlaw nga na Domingo ang atong kapahulayan mga kaigsunan, kini usa ka bakak nga pagtulunan. Kung ako usab magtudlo diha kaninyo nga nawala na ang adlaw nga igpapahulay, ayo usab ako ninyo tuhi. Igsunog mga higala, ang atong pagasundon mao ang adlaw nga igpapahulay. Wala bungkaga sa Dios ang adlaw nga igpapahulay kundi iya hinuon kining gituman ug iya kining gipabilin dinhi kanato. Sumala pa sa naisulat dinhi sa Mateo 7:21, dili ang tanang magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Adunay mga tawo nga musulti, ay isa lamang tag Dios, isa lamang tag Ginoo nga atong ginasimba, o kinaning ako dinhi sa akong reliyon, o kinaning dinhi ang akong pagsimba, ayaw nako hilabti. Pasag din ako nga ang akong pagsimba Domingo, pasag din ako nga ang akong pagsimba Biyernes. Ayaw na naitudlo sa kuha ng adlaw nga igpapahulay kay isa ramang tag-Dios, apan gisulti sa Ginoo, dili ang tanan niya magtawag kaniya, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa mga langit. Kundi, unsa lang daw ang makasulod sa gingharian sa mga langit, katulamang nagatuman sa kabubuton sa atong Dios. Unsa man ang kabubuton sa Dios? Kabubuton sa Dios, mao ang napulo kasugo, mga higala. Igsuon adunay daghan karon nga grupo sa mga tao nga nagasulti sila may tungod sa kamatuoran. Walay mga tao karon o grupo sa reliyon karon nga nagahisgot nga ang ilang reliyon dili ka maluwas kung moapil ka. Kundi ang itanyag jud nila mga kaigsunan ug mga higala, mamaluwas ka. Apan kita karon nga aduna nakitay kahibalo mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Unsa man ang atong sundon? Ako kamong awhagon, sundan ninyo ang balaan niya kasulatan. Tungod kay kana mao ang nagsulti sa kamatuoran. Ayo kamo kaingit o ayo kamo kaibog ni anang mga building nga inyong nakita. Ayo kamo kasina niya na tungod kay sa mga building, mga nindot ng mga building, mga dato ang mga miyembro, daghag miyembro, dinhi kay mo apil nga iglesia, dinhi ko mo apil nga relihiyon. Tungod kay malingaw ko, naadinhi akong crush, naadinhi ang akong amigo, naadinhi ang akong pamilya.
Kung kana mga kaigsunan ug mga higala, wala magasultis kamatuoran. Ug wala masibo diha sa balaan nga kasulatan. Ayaw kini sunli. Apan kung kini sibo diha sa balaan nga kasulatan. I-encourage mo na ako. Sudli ni ninyo. Sumala pa sa Marcos 7:7-8. Nag-ingon din ni, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang ang gipakadoktrina ang kalagdaan niya, hinimo lamang mga tao. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug mao'y inyong ginahawiran ang gikabilin-biling kalagdaan sa mga tao. Bisag unsa pa man siya kaimportante mga higala kanang gikabilin-biling kaninyo, bisag para kaninyo labihan ka na siya pagka-espesyal. Apan kung kana wala magsunod diha sa kamaturan, ayaw na ninyo sunda. Tungod kay kung ato nang sundon ang atong pagsimba sa atong labaw nga mga gahom nga Dios, kamo ang lamang. Atong balikan ang Juan 14:15. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mao kini ang tin-aw gagisulti sa atong Ginoong Hesukristo. Si Jesus ang kanunay nga nagagiya kanato diha sa pagsunod. Ang Dios ang nagtudlo kanato sa matuod nga dalan. Tungod kay kita dinhi nining kalibutanahan na hisalaag, wala kita masayod sa tanan nato nga pagalaktan. Apan si Hesukristo, ang Dios mianhi dinhi nining kalibutanaha, ug ang Dios nagpadala sa iyahang mga propeta, sa iyahang mga manalagna, ug ang balaan nga kasulatan mao ang atong giya nga diin mga kaigsunan ug mga higala, makalakaw kita diha sa matuod nga dalan. Sumala pa sa pahayag 14:12. Ania niini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nanagbantay sa mga sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Hesukristo. Katulamang mga tao nga nagsunod diha sa kasuguan sa Dios, mao lamang ang pagadalon ngadto sa langit. Wala nay lain pa. Higala ug igsuon. Responsibilidad nato nga sundon ang adlaw nga igpapawlay. Responsibilidad nato nga sundon ang napulo kasugo sa Dios sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Samtang kita nagapaabot sa iyang ikaduhang pagbalik, tungod kay sa adlaw sa iyang pagbalik, kita iyang pagadalon ngadto sa usa ka lugar nga iyang gisaad, nga diin wala nay pagbako, wala nay paghilak, diin sa usa ka lugar nga kita magkinabuhi nga puno na sa kalipayan. Karon mga higala, ang pagpili anaa kanimo. Unsa man ang imuhang pilion, adunay daghang adlaw, unsa nga adlaw kita mutuman. Sumala na sa atong nakatunan, ang dictionary nagpamatuon, ang kalendaryo nagpamatuon, ilabi na ang pasyong mahal nagsulti usab mahitungod sa adlaw nga ipapahulay. Ug ang balaan niya kasulatan nagahisgot nga ang adlaw sa nga igpapahulay walay lain mao ang adlaw nga Sabado. Buot sa Dios nga kitang tanan mo pahulay nga anha kaniya. Igsuon ang pangutana mao kini. Nganong hangtod karon? Aduna mangyapoy mga tao nga wala magsunod diha sa adlaw nga ipapahulay. Nganong ang pagsimba karon sa kadaghanan sa mga tao Domingo naman? Unsay nahitabo nganong ingon ana ang nahimo kung ang gisulti sa Biblia adlaw nga Sabado ang adlaw sa pagsimba? Mao kana ang sunod nato nga pagatun-an mga higala ug mga igsoon. Ninintak na ah, ako kamong hangyoon sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pagampo. Makagahom og Dios nato nga balaan og tag-iya sa among kinbuhi. Daghang salamat o Dios nga ikaw nagahatag sa imuhang mensahe kanamo nga diin usa ka timaan di ay kanamo Ginoo ang adlaw nga Sabado nga kami moduhol diha kanimo, nga diin aduna kami appointment diha kanimo Dios. Tabangi kami Ginoo nga among masunod ang imuhang mahabuboton nga ang adlaw nga igpapahulay amo kining matuman. Kami magahimo sa pagsimba kanimo ug among hunahunaon nga kining adlaw nga igpapahulay mao kini ang usa ka adlaw nga espesyal nga imong gihatag kanamong tanan nga nagkinabuhi dinhi ninyo ta. Daghang salamat o Dios
sa mga butanga imong gihatag dinhi kanamo. Daghang salamat sa pagtubag sa among pagampo. Kini mga butanga among ginasalig ginapangayo sa pangalan ng Gahom Jesus. Personal ug bugtong namo nga manluluwas. Amen. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, to the cross, and I bear it.
ini.